Padayon karon ang pag-asikaso sa mga overseas Filipino workers family sa Davao City pinaagi sa pag-adto sa opisina sa City Social Welfare and Development alang sa pagatod sa mga gikinahanglang requirements aron maka-avail sa pinansyal nga tabang. Sagad miadto sa opisina mao ang mga family left behind members nga buot maka-avail sa maong benepisyo. Kini ang bagong hugna sa mga pamilyang buot makadawat sa pinansyal nga tabang gikan sa lokal nga panggamhanan sa Dakbayan pinaagi sa pagpanguna sa City Social Welfare and Development Office kun CSWDO. Kainumduman nga aduna na sab-unang batch nga nakadawat sa food assistance, medical assistance ug financial assistance ning milabing bulan karong tuiga. Apan karong adlaw Abril 28, tuig 2026, ubay-ubay gihapon ang OFW families ang nagsumite sa mga gikinahanglang dokumento diin sayo nga miabot sa opisina alang sa paglinya ug paghulat nga mahatagan og schedule sa pagdawat sa cash aid. Alayo niini, nagsugod ang pag-asikaso sa mga empleyado sa maong mga pamilya gikan alas 8 hangtod alas 5 sa hapon, Lunes hangtod Huwebes. Tungod niini, naningkamot pag-adto ang mga ginikanan sa mga dabawan OFW, mga anak, bana, laki pang senior citizen aron lang sa pagproseso sa pinansyal nga tabang. Samtang nagpahimangno sab ang sektor nga siguraduhon nga kompleto ang mga gidalang requirements aron makalikay sa dugang kahaso sa pagproseso ug dili malangay sa oras. Gani ang maong mga requirements gilangkuban sa photocopy sa bisan unsang valid ID lakip ang address sa Davao City, photocopy sa OFW work contract, photocopy sa OFW visa, photocopy sa birth certificate ug original copy sa barangay certification sa aplikante. Gani tungod sa kadaghan sa mga mibisita sa opisina sa CSWDO, hugot ang pag-atiman sa mga empleyado sa sektor gikan sa gawa sa building hangtod sa sulod nga porsyon. Tungod dunay uban, mga adunay dalang gagmay bata ug senior citizen. Sa karon, gipasalig sab sa CSWDO nga ilang paningkamutan nga tanan nagproseso sa dokumento ug niduol sa ilang opisina mamahimong makadawat sa 5K cash assistance isip tabang pinansyal gikan sa lokal nga panggamhanan. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyo Man, Gretchen Igot, Tata Aramen.